karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Sa kangit-ngit, anaa ang tanang matang sa tanghaga. Mga panghitabo nga dili matugkad sa salabutan. Mga hinanaling kamatayon nga wala damha. Sa usa ka barangay sa San Miguel, adunay mga panghitabo nga nakatago lang sa kangit-ngit. Ginoo, panalipdi kami sa tanang panuway. Ikaw ang kahayag sa kangit-ngit. Ikaw ang among lauman. Ikaw ang gamahanan sa tanang gamahanan. Wa ako'y angayang kahadlukan kay anaa ka. Abuga ang mga demonyo sa among palibot. Ipalayo kami sa mga sakop ni Satanas. Ayan mo! Abihin ko, Nay! Nay! Papahuwaya ang mga kalag na hisalaag. Mag-inom ka mo, mga demonyo! Sabrina! Sayaw, uy! Sayaw bitaw ko. Pahimusli ning laaga, day. Kay magminyo ka na. Mao cute. Huwag ka palagi kuha asin mong palalab. Mutawag na siya. Uy, huwag palagi ni mo ipaila-ila ka ng ipamanunan. Busy man ko siya sa trabaho. Gawas pa. Lisod siya hilig ining disco-disco. Na! Matiguang di kagdalian ang imong pamanunan. Uy, ayaw sa pagsulti ano, uy. Di lang siya mahilig sa bisyo. Seryoso siya nga tao. Hala no? Na, kumapuhi ang seryoso nga tao, uy. Ay, nanawag na siya. Hello, love. Rodel? Okay na ka? Kung kuha na nagkagika sa barkada. Sure. Hain man karon. Paingon ako din. Okay. Maghuwat na lang ko sa gawas aron dili ka na musud, love. Oo, unsa na? Hain naman ang imong pamanunon. Di ana to ron. Imbitaha pa gyud ko sa inyong kasal, ha? Sure. Ay, nanay ang sakyanan ay. Wow! Kanais kong sakyanan na niya. Uy! Hala! Kagwapo ko na imong pamanunon. Ay, maudi ay nga siya magbuot sa imong life. Hilong, uy. Hello, love. Ibong barkada? Oo, siya si Carla. Carla, si Rodel. Hello, Rodel. Hello, Carla. Okay ra ka kung ako nang kuhaan si Sabrina? Sure. Niya naman sa pamukuha na ko karon. Bye, Carla. Sure ka nga karuntang kaadlawon mo larga paingon sa inyong probinsya? Oo. Taas-taas ang biyahe. Mga udto ta maabot sa Mumbai. Okay. I love you, love. I love you too. Ay! Irigitom! Naligsan pa nato ang itom nga iring nga milabang? Akong susiyo na. Di lang ka. Oh. Sam sa itong iring nga, uy. Malas kinsa ko naligsan siya. Love, naligsan? Wa may iring diri. Ha? Pero nakita yun na akong iyang paglabang. Ikaw mismo nakakita sa, di ba? Oo. Pero, wa man. Ha? Nakaluksor siguro to sa kasagutan. Ay, salamat taon. Wala to siya maligsi. Kay di malason ko takon makaligis ta og iring. Mutuo sabday ka, anak? Mao man ay sulti sa kong lola sa buhi pa siya, love. Okay. Padayon na ta. Oh. Love, gikulbaan naman ang ungko tungod sa itong nga iring nga milapang. Badlak man kuno na. Ayaw pag unahon, anak. Kay baw ka.
Mas badlak kung tao ang milabang ug atong naligsan. Busa, relax lang. Okay. Ay, unsa na oras ay nakatuok man di ay ko. 2 pa ka oras una ta mo abot sa among lungsod. Unsa man? Tigutom ka? May mo man nga manghuno na ta sa sunod lungsod. No, may bahon kong biskwit ug soft drinks. Gusto ka? Okay ra ko. Ikaw nang diha. Okay. Love, nahibawang imong mama nga moabot ta karon? Oo. Ako siya natawagan. Buutan ba ang imong mama? Well, butan siya. Ug siguro ko nga magustuhan ka niya. Sure na ka nga anak ta magpakasal sa inyo? Oo. Mausa man ang gusto ni mama. Magipili na siyang simbahan kung asa ta kaslon. Ug may giandam na siyang Buddha para nimo. Ha? Si mama nimo ang nag-andam sa Buddha? Nahimo na kining tradisyon sa mong pamilya. Nga ang Buddha sinahan ipasunod sa mga asawa sa iyang anak na lalaki. Pero nakasaad ako ni Carla nga. Okay, sige. Ako na lang tawagan si Carla. Salamat. Love, gikulbaan man ko. Basta dili ko magustuhan sa imong mama. Magustuhan ka niya. Niya na ta. Wow! Kadako din sa inyong bahay. Karaan lang. Salamat nga nakagusto ka. Kanang babae nga nagparog sa hagdanan nga may sungkod. Mao na ang imong mama? Oo. Siya si Mama Mercy. Medyo strikta og naong ang imong mama, no? Dali na. Maayong pag-abot, Sir Rodel. Hello, ma'am. Hello. Ikaw si Annalisa? Yes, ma'am. Sabrina na lang. Sige. Sabrina, maayong pag-abot. Ay ako nalay bahala na sa inyong mga gamit ng Rodel. Ha? Salamat. Sabrina, dali na. Nagpaabot na si Mama nato. Okay. Rodel, lain man og tinanawan ako ang imong inahan. Wa ka na siya masuko nga niuban ko nimo karon. Tanawa ko nangunot panggod ang iyang agtang. Maginang ni Mama. Pero wa na siya masuko nimo. May udto, Ma. Mao de kini si Sabrina? Yes, madam. Ako. Good afternoon. Good afternoon. Andam na ang paniod to. Annalisa, andam mo na nato ang paniod to. Mutabang ko, madam. Ayaw. Ha? Bisita ka. Busaangay kang mupahuway una. Dadasya sa mamahimo niyang kwarto, Rodel. Tawgon lang kamo kung andam na ang kananan. Love. Dali na, Sabrina. Rodel. Mura man og wagin makagusto na ko ang imong mama. Mura man kong mahatlok niya. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode
para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!